Kining transfiguration or ang pagkausab sa panagway ni Hesus, mga igsuon, mao ni ang pagpakita ni Hesus dinhis kalibutan ngadto sa iyang mga tulo ka tinun-an. Nya mao na sa to sila nahimong saksi og nanabi hangtod karon gipanabi pa ni sa simbahan unsay mahitabo sa tao nga anak sa Dios unya mamatay. Basta anak sa Dios unya mamatay, gipakita ni Hesus nga munindot daig maayo ang atong naong, munindot ang atong isulob. Di ba kanang minatay ang pinakanindot man na inyong isulob, no? Sa minatay ba? Oh, pinakanindot na magani uban magpatahi gyud iyang kanang isusulob inig kamatay niya kay mao gyud to isulob di gyud to isulob og laing adlaw inig kamatay ra gyud to ana. Pero inig habwa na to slungon after 6 years awa naman bati naman kay naong bati kay naong kanang imong tupad ingna kuno na nangandam na kag isulob para sa imong kamatayon. Pangutan ako na, kay magpanindot man kita, ana. Nya ningon si Jesus nga ang nindot day kaayo nga isulob inig kamatay nato kanang anak gidtas Ginoo. Mao bitaw nga ang iyang pag-ampo nga gitudlo nato amahan namo. Nya kay nagkaduol naman ang kamatayon ni Hesus, gasigi naman siya istorya siya mga apostoles nga hapit na kupatyon, hapit na kupatyon. Ang mga apostoles naguol, unya naghunahuna sila pastila no, mamatay ni Hesus. Ingon si Hesus tanawa ha, unsay mahitabo nako inig humag kamatay. Purting gilakas iyang naong, purting nindutas iyang gisulob. Nya kamo, gusto mong mamatay nga anak sa Dios? Nay nitubag. Kamu day diha, wa mo nagtingog. Kamong choir, gusto mo mamatay nga anak sa Dios? Nindot kayong choir, tubagin na sila. Lektor, gusto mong mamatay nga anak sa demonyo? Dili. Mao na, mudili gidenta basta maingon anak sa demonyo. Hadlok ay tanang anak sa demonyo. Pero ang atong binuhatan, duol-duol gyud, hapit tanan, pulos pang demonyo. Kanang magpakolor kas imong buhok, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mangiskis kas imong kilay, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mangural kas imong balay, sa Ginoo na, sa demonyo? Kanang makigkihag yung kanang utlanan sa yuta, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mga bit ka, manugal, mag-inom, kanang magsigi kag pamalikas, magsigi yaw-yaw, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang mamaka ka, sa Ginoo na o sa demonyo? Kanang magsigig tinapulan, siging duwaan ng computer, siging Facebook, siging selfie, hiwi-hiwi anang naong, sudlot-sudlot anang simod, libat-libat anang mata, niya i-post dayon. Siging TikTok, pakita ng pusod niya, piyad-piyad, yung maayo, i-TikTok dito. Tanaw lang sang pari usahay. Unsa mo na? Sa kuana? Sa Ginoo na, sa demonyo? Kay bao man day mo, nakaron. Unsa man ro inyong kasagarang gibuhat? Pang Ginoo o pang demonyo? Ginonyo. Ang tubag ba? Ginonyo. Pang Ginoo, pang demonyo. Unya, hadlok tag demonyo, pero ang atong gisunod dinis kalibutan, ang demonyo. Mauna ang amahan diri sa atong ebanghelyo, misulti didto sa panganod og miingon, kini ang pinangga kong anak. Nganong pinangga man niya si Hesus? Kay matod pa ni Hesus, wa ko'y gibuhat bisan unsa nga dili kabubuton sa akong amahan. Kamong mga ginikanan, kung ang imong anak magsigig tuman sa imong gisugo o sa imong gisulti, pinangga ba na nimo o imo nang dumtan?
pinangga. Kanang gasigig supak nimo bisag unsay imong isulti, supakon gyud. Ingnon nimo nga ayaw patukhang, magpatukhang gyud uyab. Ingnon nimong ayaw suyop, mo suyop gyud. Ingnon nimong eskwela, mag-standby ras kompyuteran. Ingnon nimong panglaba, di gyud manglaba, magligid-ligid la sigdaanan. Ingnon nimong ayaw kaon, muhabhab na noog maayo, dako ra ba kay kaon. Unsa man, imo ng panggaon o imo ng kalagutan? Istoryahe. Taon na, ingon Ginoo, kini ang pinangga kong anak kay si Jesus kusog kay mutuman sa sugo sa amahan. Nya gisumpayan dayon sa tingog sa amahan. Sa to? Pamati kamo kaniya. Pasabot, mahimo sad mo nakong mga pinangga nga anak basta magsigi mog paminaw sa akong anak. Nya unsa may sugo ni Jesus? Kun mosunod mo nako, dumte, biyae ang inyong amahan, inahan, asawa, bana, anak, balay, apil ng inyong kaugalingon. Sige. Saman, maminaw mo ni Kristo o dili? Nya, inyo narong dumtan inyong mama, inyong papa, inyong bana, inyong asawa. Kamong mga bana, magdumot na mo sa inyong asawa aron musunod ni Jesus. Ha? O magdumot kas imong asawa kay musunod sa kabit. Kamong mga asawa, magdumot na mo sa inyong bana aron sundon si Jesus. Tubag. Kana. Ay sakto. Usaragi mo tubag. Usaragi bakako ninyo. Joke. Bitaw, joke lang ha. Kanang, congratulations sa musunod ni Kristo. Nga naman, inigsunod nimo ni Kristo, isip asawa, nya dumta nimo imong bana, moingon day ka, Lord, I will follow you. Musunod yun ko bisag kung sa imong isulti, kay sugo na samahan. Moingon dayon si Kristo, asawa, sunda sa tanang higayon ang imong bana. Ayaw supak-supak niya, ayaw buwag niya, pagpakamatay para niya. Di mo balik din kasi imong bana. Ninagidumtan ko na magitaning buang-buang dako. Pero unsaon man gyud nga sugo mas Ginoo, higugmaon ko ning yawaan ni. Na din adyo ka mo buwag niya, besag kulatahon pa ka moingon adyo ka, nothing gonna change my love for you. Ing kadiin man ka ana, siya, akong gugmas Ginoo. Mao na si Abraham sa unang pagbasa, kay gihigugma man niya ang Ginoo labaw sa iyang anak, bugtong niyang anak. Iya pagitong naangkon tong anaka when he was already 100 years old. Pinangga gito kay niya, kay maura gito'y gipaabot niya nga anak, gipangayo niya sa Ginoo. Pero pag abot og 12 anyos, mga 12 anyos, giingnan siya sa Ginoo, dadaan ang imong anak ngadtos bukid nga akong itudlo nimo, nya ihawa na didto sunuga nga halad para nako. Nisunod ba sa Abraham? Wa. Kamong mga ginikanan ron dinhi, ihawa ang inyong mga anak. Sunod mo dili. Yawan on mo. Mauna usahay, mas pinangga ninyo inyong anak kaysa simbahan. Muna moingon ang simbahan, ayaw mo pagdag mga bata din hisod simbahan, magdag yung bata. Kay pinangga ang bata kaysa simbahan. Maunang sige na lang hinuon ning balik-balik atong COVID. Hasta nga atong talahorong arsobispo sa Sugbo na apil na sa COVID o ang mga pila ka pare. Way siguro ani kaning gawali hapit na sad ni. Gusto mo dili? Muna maminaw ta sa simbahan, maminaw ta sa mga protokol. Nya di man ka maminaw kay pinangga gyud di gyud ko ni pwedeng ibilin. Ibilin na didto insa unyag mamatay pa dir. Ay sagdahi, total na may Ginoo. Unsa man? Suko mo na ko. Di lagi ta maminaw, mas pinangga ang asawa kaysa Ginoo. Muna nga bisan ang asawa muingon nga ayaw simba, ayaw pagli-minister, muundang sa pagkali-minister.
kay masuko ang asawa. Ay biyain ang asawahan na oy. Niya man say daghang lektor din ilisig lektor. Da. Wa ko mingon ha nga mag-sex mo. Anang di bitaw. Kana bang ayaw higugmaa ang tao labaw kay sa Ginoo. Muna sa Abraham gipakita niyang giihaw niyang iyang anak. Pero pagdayon niyang ihaw, ang Ginoo mismo mo'y miingon, ayaw ipadayon. Nasayod nako nga mas musugot gyud kanako. Muna nga gikan karon tagaan ti ka sa daghan kay nimong gipangayo ang imong anak imbis usa ka buok mahimo nang pariha kadaghan sa bituon sa langit ug bas sa baybayon. Kamo moingon mo nga pinangga kay kuno akong mama. Mauna nga ingon man to akong mama nga kining kural ay ginig-usba ha kay ako joy nagpakural ana. Pinangga kay nako kong mama, bahala na mog malunupan mo des tubig kay kani hinimo nis akong mama. Mura bag tinahod kay nato ang atong mama. Niyag mo ingon ang Ginoo, ayaw na mo anang pangural, ayaw na mo anang pangangkon anang yuta, pagsabot-sabot na mo, pag hinatagay na mo anang mga luna sa yuta. Ming ko ayaw kay sa ako guning mama gud maugo ni ilang kuan inheritance. Hay man roy mas importante ang imong katigulangan o ang Ginoo. Sige. Si Kristo nasuko sa mga Parisiyo usa ka higayon ni ana kay nganuman mas gituman nila ang gisulti sa ilang katigulangan kaysa gisulti sa Ginoo. Masuko sila sa ilang isig katao kung musupak sa gisulti sa ilang katigulangan ni apil pag nilag kasuko si Kristo kay wa motuman sa mga balaod nga gipatuman sa ilang katigulangan. Dili naman hinuon musunod sa Ginoo. Muna kamo sunod mo sa Ginoo ha. Saman sunod dili. Karon ang Ginoo nag-ingon. Saman higugmaa ang inyong kaaway, pagpakamatay mo para kanila. Sunod, dili. Nasa ikaduhang pagbasa niingon diri, kinsa may mukihan nato, nga si Kristo gani, nagpakamatay man para nato, kadtong panahon nga kita mga buangon pa, mga makasasala. Maluoy man siya nato, kinsa may mukihan nato, kinsay mukihan nato ang atong binuhatan. Inig atubang natos Ginoo nya wa ta mahigugma niya isalikway tas Ginoo. Dili tungod kay wa siya mahigugma nato, kung dili iya rang ibasi ang iyang hukom sa atong binuhatan. Kung siya nagpakamatay para nato, kita sa unta magpakamatay para niya. Gilingi anay mong tupad. Ako ning hangyo ug mosunod mo, buutan mo. Ingna magpakamatay baka para sa imong kaaway? Ingna. Magpakamatay ka para sa imong kaaway? Nindot kay mong bation, iguli nimo sa inyo wa nagyug kay kaaway, kay hasta tong imong silingan karon imo na mga adtoon, day may buntag, insya duol ni buanga ka pusilon tagyud kay. Ay so siya oy pusil-pusil gina, anda magud ko magpakamatay, buto dayon igo dayon mong agtang. Ikaw ugma, ana, bilaran na ka. Ako man sa imo misa. Nya ako ding iwali, ako pa yung ibutang dinis online nga kini usa ka hero. Usa ni siya kasanta. Kay human ginyag simba ni ngadto din siya sa taong suko kay niya o gipatay siya sa maong tao. Mamakpak nila, yes, ana. Pero patay na ka, yes, ana. Okay mo, ana, dili. Buangon gid mong dagko, no? Matod pa sa atong unang pagbasa nga karong adlaw nagsaad mo nga kamo mahimong katawhan sa Dios. Matod pa ni Moises nga tumano ninyo ang tanan niyang mga sugo. Nya karon sang adlaw niingon sa dang Ginoo, kamo mahimo nga akong katawhan. Nya iya sang ihatag ang tanang makaayo nato. Kamo unsa may inyong giangkon karon nga katawhan mo sa Ginoo o dili? Katawhan. Nya andam ba mong mutuman sa iyang mga sugo? Andam. Tutok na malang mo.
Nindot ra ba kaayo ning mutuman sa sugo sa Ginoo kay matod pa sa atong tubag sa Salmo? Unsa to? Bulahan sila nga nagatuman o nagasunod sa balaod. sa balaod sa Ginoo. Lain na sa akong pangutana ninyo, mutuo ba mo nga bulahan gyud ang tao kung magsunod sa balaod sa Ginoo? Totoo. Ang balaod ra ba sa Ginoo, way gamitay kondom, way gamitay pills, inig kaminyo. Nya, bulahan ka kung 15 na kabuk imong anak. Bulahan pa? Bulahan. Ayo. Nya, wara ba ni limit-limit ang panganak? Nya, nanakay heart enlargement, nya katulo na ka na cesarean, mamatay na ra ba ka og mamabdos kag usab kay di naman ka pwede cesarianon sa ikaupat, bulahan pa ka kag mamabdos ka sa ikaupat. Bulahan na. Lagi, tubag. Bulahan. Oy, unsa inyong tubag oy? Bulahan. Bulahan gyapon. Ayo di ay. Unya kay dinhira ba sa atong ebanghelyo ni ingon ra ba diri sa Kristo, higugmaa ang inyong kaaway ug pagbuhat og maayo ngadto sa nagpasipala kaninyo. Unya bulahan pa ka kana? Ha? Bulahan pa? Gana, bahala mo diha. Pero bulahan yun. Nga naman, tungod kay ang Ginoo muangko nato nga iyang mga anak. Nya kay nothing is impossible with God man. Nothing is impossible with His power. Nya giangko na ta niya nga iyang anak bisag gisisarya na kag kaupat, bisag gisisarya na kag kalima, mabuhi ra gyapon ka. Bisan pag 15 kabuk imong anak, mabulahan lang gyapon ka. Nga naman, pulos na mga buutan imong 15 ka anak, mulampos pag yung eskwela, mahimo pag yung obispo ang ikaupat nimong, ang ika-14 nimong anak. Sagot mo, ang imong ika-14 anak nga laki nga, bugoy kayo pagkagamay pa. Badlungon kayo kay siaw kestana niya, mahimo pag yung obispo, tuo mo na. Obispo, pero siaw lang yapon. Ang pasabot lang ba, nganong ang Ginoo may atong hatagan sa atong standard, na ang iyang standard o ang iyang gahom o ang iyang kahibalo, labaw man kaayo sa atong nahibawan. Kani man kung ato mga kahadlok o mga kabalaka dinis kalibutan, wa ra manis Ginoo kanang mahadlok kang mamatay para sa Ginoo. Ang kamatayon di man na kamatayon, entrance man na ngadto sa kinabuhi nga iyang giandam para natong tanan, ang kinabuhi didto sa langit. Nganong mahadlok man kang musod anang pultahan padong sa langit? Nya nganong mahadlok man ta kay nagsalig naman ta sa atong kahibalo. Yawa bayay maka-explain unsay mahitabo inig humag kamatay. Why scientists? Why tao nga pinaagis iyang utok, apil na ning nagwali, makapasabot yun sa tinaw unsay mahitabo inig kamatay nato. Wa gitay laing gamiton. Ang atong gamiton ang gisultis Ginoo o ang kinabuhi sa nagsunod sa Ginoo. Si San Roque makasulti yun nga inig humag kamatay, buhi pa ang tao, gani makahimo pagdaghang milagro. O karon, hangtod karon, si San Roque gasigig himog milagro. Si San Vicente Ferrer, ang atong patron, makasulti gini siya, pinaagi sa atong kasinatian, nga ang namatay di ay buhi pa og nagpadayon paghimog milagro hangtod karon. Kadako aning milagrong San Vicente nga taliwa sa pandemic, ning abot naghapit mo 23 million ang atong project nga nahimo dinhi sa atong parokya. Awa mo malipay anang na ang project atong pakpakan ang Ginoo eh. Milagro gini, porting dako ang milagro. Hangtod karon nagpadayon ang gahom sa Ginoo nga naglihok
diha sa mga taong buutan panahon sa ilang dinhi pa sila sa kalibutan. Kamo, naghimo na mog milagro ron. Unsa may milagro ang inyong nahimo sa inyong balay? I-challenge mo nako paghimo mog milagro. Paghimo mog milagro. Daghan na kay ni text nako. Gani mumata na kog alas 3:30 kaadlawon kay di nako mahuman og basa ang mga text messages, mga messages sa messenger o sa cellphone. Daghan kaayo mga text. Kasagaran sa mga text, testimonya nga sa ilang pagsunod sa Ginoo. Kana bang magsigan sakto gina imong giwali, Father? Sakto gina kay kining akong anak sa una pagkabuangon gid ani, Father. Ako lang gid siyang gihigugma. Sige lang gyud kog pailob aning akong anak. Karon, Father, mao'y pinakabuutan namong anak karon, mao'y amo rong breadwinner sa among pamilya. Wa gyud ko magtuo nga sa kabadlungon ani og pagkatapulan sa una, maingon ani ni siya ang Ginoo ra gid ay maghimo. Kada bang ni affirm ba niya ako sa inon, congratulations. Nana. Nasa uban maingon, wa na ko'y trabaho, Father. Ang akong bana nataktak sa trabaho. Di ami gamayng natigom, amo ning i-donate diha sa imong gibaligya arong slots. Hinaot untang naa pa may hope and opportunity. Nako, salamat. Pero ako muras kong niaksyog duda nako, di ba kani mga matay gutom hinoon. Oya, kay ila man jud i-donate ang nahibili nilang kwarta. Aningon sa ko, Lord, wa gyoy arang nimo makakita ra ginig trabaho. Dili dangatag pila ka buwan. Wa na mo takes na sad nako. Father, salamat kayo. Sukad nga nihatag ko diha nimo, gaabot-abot yun ang mga grasyas among kinabuhi. Nako, sige, hatag pa more. Pero ako sa silang warningan, ayaw himo ang negosyo ang Ginoo. Kay kung nangimo na lang sa ganing paghatag, kay gahuna-huna sa kang suklian kag daghan pa, ginegosyo na nimong Ginoo, wa na sa imo abot nimo. Nalipay kay kususa nga mitex nako nga iya jud ko nang gi-practice nga inighatag niya, wa na gid siya i-expect bisag unsa. Wa na gid ko no. Wa na siya mag-expect nga naapay mo balik niya. Nya matud pa niya naa man gyud mo balik, Father. Nga bisan gani og way mo balik nako nga nindot, malipay nako. Kay nahibaw ko nga gidawat sa Ginoo og natuma nako ang iyang sugo nga kung kamo manghatag ayaw na paghuna-huna og bayad. Lipay kuno kay si ana. Nako, kanang imong kalipay nga gibati mao na nay sukli sa Ginoo kay way kantidad sa kwarta nga pwede nimong gamiton aron ipalit og kalipay og kalinaw sod sa imong kasing-kasing. Wa managhikog na lang ng ubang mga bilyonaryo kay wa nay kalipay og kalinaw. Nya ikaw sa imong paghatag nibati kag kalinaw og kalipay, porting dakuan na anang grasyaha oy. Kamo diharon malipayon mo. Nge, tinuod gyud mong malipayon. Og tinuod, congratulations, di ginakabayrag kwarta. Pero moingon gani ka nga, ngita pa kong kwarta pa ni Red, di jud ko malipay og dili ko ma-promote, di jud ko malipay kung di ni nako mabayran akong utang. Kuya, kay nastanan. Bisan pag mabayran na nimo tanang utang, hangtod na lang nga ikaw na sad mo'y magpautang, kusmod lang gyapon kag naong. Nga naman, di mabayrag kwarta ng kalipay o kalinaw eh. Buang ang tao nga mangitag kwarta aron ipalit og kalipay kalinaw. Hasta gani ang tibuok nasod nga dato kay tanan, mag civil war pa bang gani? Nga naman, kay wa mga lipay ang mga tao. Pero porti nilang datua sa mata, sa gawas, sa nasod, sige, sa ilang nasod, lipay kayo ang mga tao, masod sa ilang nasod, kay dato kay tanan. Pero sila dito, sige gumbol. Nga naman, wa lagi makahatag og kalipay kalinaw. Muna bulahan gitag magsunod tas balaod sa Ginoo. Usas balaod sa Ginoo nga kasagaran dili nato masunod. Kana gyung moingong Ginoo nga kamo isipa ang inyong kaugalingon nga mga sulugoon.
Ana, tistingir ako na ninyo. Ano bang isipa ang inyong kaugalingon nga mga sulugoon. Ayaw gyud pasugo. Ang naagis imong nahona, alagad. Suway na ninyo himo, ug pa mo kasuway ana. Nya sugdi des inyong balay. Pagpasugo mo sa inyong mga anak, kamong ginikanan. Usba na ng inyorong statement. Imbis mo ingon mo, panghugas, panglimpyo, ana. Unsa naman? Unsa naman yung pagsulti? Ayan. Ako niya nang limpyuhan imong room, day. Ana. Dong, ako niya nang limpyuhan imong room. Dihala na ibutang inyong gikanan, kay ako niya nang hugasan. Ana, agsulti. Tistingi ko no. Unsa man, okay? Oh. Nagduda na mo no. Tanawa, di ba, inigingon ni mo si mong anak nga, ako niya nahugasan ang imong gikanan dong. Siya, ay salamat kay ma. Dako kay nag-smile. Sa to pa nakahatag na kanyang kalipay. Ay, di kam to, day, ako niya nang limpyuhan imong kwarto ron. Gubot kay kwarto ba? Daghan makayro mga babaeng batanon na di ka maong manglimpyos kwarto, no? Kabantay mo. Mga hugawan kay dagko. Kaya sige na malag tanaw anang nang ilang cellphone niya, siging selfie-selfie, hiwi-hiwi anang ilang naong. Di gyud ka maong manglimpyo. Di para sa una ba kato mga batanon, ig-edad gani ani mga babae sa una, mga Otso City, pagkaayo nang manghusay sa kwarto. Pero karon kasagaras mga gumot lang, wa man sa kaadtong kwarto tanan. Pero ano bang gumot pas lukot ba? Sige ingnaw, ako yung nalimpyuhan day. Dako kay nag-smile eh. Dako kay nag-smile niya. Sa sige nilang kalipay nimo, ang sunod ana, pagpaabot lang, baslan jud ka nagkalipay. Nya kanus man kanila baslan, kon paralyzed na ka. Nga din sila nga, ako lay limpyo nimo ma, ako'y agak nimo. Sus, kabuutan kay ako mga anak. Na paralyzed ka tungod kay na overfatigue kag limpyo sa ilang room, na overfatigue kag panghugas. Sila na si matiman nimo. Baos-baos ra panahon. Nya ikagol din na nimo nga na-paralyze ka tungod sa pag-alagad. Ayaw. Kay dili pa na mao, mamatay gyud ka. Nyag namatay ka sa pagpangalagad, tua ang kalipay nga dili na gyud matupngan og di na gyud mausab didto sa langit. Kayang imong pag-alagad, ang atong pag-alagad dinhi sa yuta, giihap gid nas Ginoo og iya ginang suklian isip manggihatagong amahan nato. Nagtan-aw siya sa atong gibuhat nga mga maayo. Muna si Hesus diri sa atong ebanghelyo, nitapos gid siya pag-ingon, kinahanglan kamo magmahingpit, ingon nga inyong amahan sa langit hingpit. Unsa man nga hingpit? Perfect love. Unsa man ang perfect love? It is always other-centered, not self-centered. Subon ako ha, perfect love is always other-centered, not self-centered. Kung mauna gani na itong makabot nga gugma, wa na gid tay problema pagsuod sa langit bisan unsang adlaw. Nya gusto mo ana, gusto mo ma-perfect,